Oh. Imo na ni kay balik 20 imo. Si Badje, uli na ko kay nana ko ko. Ay dagay. Tumata ban. Tumata. Wala may mga baso, di silupin na lang tutoy. Okay. Gamay ra gyud kay kalipay ning mga team. Labay na gingkit na ako. Kining kauna nga nay nahagilin. Imala day nagasobra. Nataba po daw ni. Nani spray. Tutoy sa buntet ay. Ay kani. Ay okay, wala sa ilang. Ayo gi malako. Wala ilang, ulang pa lang. Unsa man ang alak alam re? Taon di. Kuya nagkaon na simbahan kay nag-preach senior man sila to. Di mahab-hab di. Panaulian na si Zach. Dili ma. Puyo og Na di gyud makahaling oh bisag perting basaa. Nakay sagi. Kalibutan. Haling. Hinog na kayo. Di man sakto ra po. Hoy, wala po ko kay ilong na wala gapon, ana man sa gapon nga sa ana sa siyambara gapon. O ba man ang principal o to yan kauban o. Yut basa mo ante labuling. Mao to adili o. Principal taas magbukang principal. Sobra ni namo gabi Ay bati ay bangus na malag ulo wala lang sayo nga. Bang bulad, pamahaw sa timahab-hab. Di pansit. Mahaw mi. Pila may Kanripas. Mahaw. Sige na mo lab. Day Giselin. Ali na mo. Di day. May kabalo ray. Gabalon. Ay, nag-amna Ano di ay? Diferensya ana. kamera na. Kamera po na to uway. Okay, smile. Ginaway. Oh. Ano? Ali na mo eh. Bulad. Isbugway. Kaning bulad lami kay niya upuan. Pare sa sapuan. Hindi na mo upuan. Da. Mais magluto. Risa, may anong nay mais. Dili oy. Mahaw ba? Mutapin to the world. Ali na mo. Cha. Naikon dito. Sure. Why not? Ay na mo ba? Kamo ba mga? Ah, Unalan mo ron. my goodness. What happened? Pulo kami. Ha? Ang apa nga sa uli ako daan, sugura na ko da, gwantahalan mo. Aladya, mamalihin ta ay. Dili na ako'y kanpon biya ako sa motor. Ano na kadi mo lang Kusin bakir. Inata kakaon. Balita. Basi bayungin. Iswata sa res adto gamay res. Dayon. Swata ninyo na dira. Bagi dauban maminca-ca oy. Diha anang nulay kuan. Ge ang mayaho dare. Nagdada ko gihong kanya na isabaw. Ali na cha ba? Okay. Uy, mahaw na saging ra cha. Mahaw, mungko. Kawa ka may bangko. Di, mungko. Antim. Ali na Diyos. Mahaw. Uy, Dali, bacha. Mala ka balo ning hangal ay Ay, ni ami man yak maglawoy. Nagpanay siguro siya nga na pansit. Wala oy, lawoy ang sabot gapon. Ingon nito na mo dalag pansit. Lawoy. Lawoy ra. Ano nung kabili ni Iris nga, Iris, na sobra Iris, dala na ugma, pahab-hab na ito. Ano? Ano dala wala ay. Suba. Hinanguan to sa mga. Ang paggawa sa nagibutang. Ako pag Ay, ang ako betang duda ang pato bitaw diha ay ilagyan ng gitan man. Wala yung sinilas. ang bato ron te. Ambot ay sila anji. Kung ay. Kaya na nga itong buyo na ito, ka man. Siya. Dan atong kwan o. Niya kung bulad bigi. Yan, tagiya ito, gakuan mo ito namatay na. Ana ra ba din to si Amerika. Ato. Dili na lang na siya sa buwan. Kandi. Hay si di sobuan. Kalain po na yung mga paid. Aswat mo. Paktora ni ba? Yung ay balay sa may no. Oy, gamay ra. Uy, anak mo, wala bang, hindi wala bang butas, nabili na sa estudyante. Bata
Labo na to. Kabirihat. Napod. Itak. Gabi yun ni sila. Uy. Napod. Ang manamimikaw og luto. Pamahaw mo. Snack na pod mig saging. Saging with uyap. Kinsa ng boots o bata? Dili. Ayaw, wala ko mabantay nimo. Dahil karon mandi ay. Sabi o tay mo ra man dai wala ko na nai ka. Di man dai ka true friend. Tago dai ka. Napod. Si Jilly na ako lagi. Ano ako? Wala lagi na si Jilly. Klaro to ko napaistak lagi sila unsa sa hirap at ginhawa. Kaya magkasama naguna-una ram dai ka. Salamat kita. Why cook liata? Ay, gabay na kayo. Ayaw na, daghan kayo mi. Lami siya mga ko. Pasensya mo. Ikaw, tatawa to ako mga kauban. Magpitin itong pag-awan. Bahala ka sila. Kabusok ko. Lami kayong biko. Ay, May ito nga. Ako yung dali ng isa kabukta ha. Iyon siya. Uy, sige na mo. Uy, Akin mo din. Kadagan ra ba mo? naku sa may 40. Lagi na ninyo. ay ko ni patubang nako be. Tura, oh, singko. Jis. Ano, size buta. Buhay na para sa ko. Ubus. Uy, kuy. Ha, ebidensya. Dapat na Jilly to. Dali kasi lang ka na. Jilly, mahalin. Ah, si Kuano, Banji oh. Apilig ko an ban. Ilahang mamging ba? Pilig disposable. Nagbagol tama ra na siya bagulbul. Sige na kay si Banji mo palit. Uy, na ka, report ko nimo. Nagamot na pod para cook. Kay dili ka pang digabugway cook. Otro. Balik Jis lang waya. Wala ni amot, balik 15. Balik lang yung gamot. Balik Jess. Balik Jis, balik Jis. Ay mga klaro eh. Uy, Ginoo ko. Way baso ni, way baso. Ang gisugo intawg ko, kaluoy. Tadikpan lang ni. O, kana puli-puli. Oh, walay amot. Oh, soyop, soyop. Imo na ni kay balik 20 imo. Banji, uli na ko. Kaya na ko ko. Ay, dagay. Tumataban. Tumatanganak ni gusto ko. Wala may mga baso, di. Silupin na lang, tutoy. Okay. Gamay, yung kay kalipay ng mga team. Labay na, ginukit ko na po. Karon ra gining kauna nga na nahabilin. Wala na nagasobra. Nataba po daw ni. Nani spray. Tutoy sa buntet ay. Ay kani. Ay okay, wala sa ila. Wala ila, kulang pa lang. Unsa man ang alak, alam re?